Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, kay nga nakalapas ako dakag-uyamot sa hunahuna, sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala, busa nga muyo ko kang Santa Maria kanulay, sa tanan mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo kong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol ka namo nga na kang Kristo. Himua ng mga nagsunod kaniya, magsalikway sa tanan nga supak sa Ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ang imong anak, nga buhi og hari, uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog sa paglingkod.
Kinutlo gikan sa basahon ni propeta Amos. Og si Amasiyas miingon kang Amos, igo na, propeta. Balik ngadto sa yuta sa Huda og panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel. Kay mao kini ang dapit diin musimba ang hari ug ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga mananagna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tig-atiman sa mga kahoy igira. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karniro ug gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo o hatagi kami sa imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayud ang iyang kaluwasan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ginoo, pakitaa kami sa imong naukayo o hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo o hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan ug ang kaluwasan diha sa iyang pagaagian. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo o hatagi kami sa imong kaluwasan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Epeso. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoo Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibuhat ang Dios sa gupon niya kitang mga anak pinaagi ni Kristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daigo nato ang Dios tungod sa iyang labing pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo. Sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios, nga walay sukod, gihatag niya kanato, sa tanan niyang kaalam ug kahibalo. Nagadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan, nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon. Mao ang pagkahiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pangulo ni Kristo. Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw o pagbuot sa Dios. Og diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiya katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdanan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdaig sa himaya sa Dios. Mausab ang mahitungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita
nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa, gipakita kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan. Ug naggasalig ka nato nga hamohatag ang Dios ug hingpit nga kagawasan sumala nga mga iya. Daygunta ang iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog sa pagtindog. Ang amahan sa atong Ginoong Hesukristo maghayag unta sa mga mata sa atong mga kasing-kasing ug makakita unta kita unsa kadako ang kalauman nga alang niini gitawag kita. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay og nagtudlo sa mga tao. Og gitigon niya ang napulog duwa katinunan. Og gipadala sila nga tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa pangilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil, ni kwarta o bisan onsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdalag laing bisti, gawas sa inyong gisolob. Mingon usab siya kanila sa inyong pag-abot sa lungsod adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo og ayaw balhin sa laing balay hangtod mobiya kamo ni anang lungsora. Kung mahadto kamo sa usa ka dapit di na mga tao dili mo dawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita og taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa nang lakaw sila og nagwali sa mga tao, kinahanglan maginulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinganlan ang mga dagang mga yawa o gihaplasan ni laglana o giayo ang dagang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog sa paglingkod. Adunay usa ka istorya sa usa ka bag-ong pari. Bago siyang orden, apil sa iyang ordinasyon, apil ang iyang kahuyang isip tao. Ang iyang labaw nagpadala kaniya ngadto sa misyon sa laing lugar, laing nasod. Napunggan niya ang iyang kahuyang isip tao. Naghinam-hinam siya og maabot og madala ang gugma sa Dios sa mga tao. Ilabi na kadtong gusto makadungog sa maayong balita. Pero napukan si Father, napakyas siya.
Unsa man ang hinungdan nga napukan siya, kini ang hinungdan nga siya napukan, ang kamingaw sa pagpuyo diha sa kumbento sa tunga sa Lasang nga nag-inusara. Nagkasakit siya tungod sa dakong kabalaka. Naglisod siya pagkaton sa mga sinultian sa mga tao sa iyang lugar. Nalibog siya sa pakig-angay sa mga kultura sa mga tao o sa kalisod sa teritoryo sa iyang misyon. Mao kana ang hinungdan nganong napukan si Father. Nga naman kini akong giistorya tungod sa atong mga pagbasa karon nga gipadala ni Hesus ang iyang mga apostoles sa usa ka misyon. Ato karon pamalandungan ang mga pagbasa. Una, gipadala ni Hesus ang iyang mga apostoles alang sa misyon. Sa pagpadala ni Hesus sa iyang mga apostoles, wala siya magpadala og superhero o Superman o Wonder Woman. Nagpadala siya sa usa ka mahuyang mga apostoles, mahuyang nga mga tao. Ang usa kanila nagbudhi kaniya. Ang usa mulimod kaniya. Ug ang uban ni mga apostoles ni Hesus mudagan sa takna sa katalagman. Mga igsoon, si Hesus wala nagunhauna ni ana, kundi nakita ni Hesus ang iyang apostoles, dili kung unsa sila karon, apan kung unsa sila sa umaabot. Mao ang pananaw ni Hesus. Ikadua, ang ebanghelyo naghisgot bahin sa presensya. Kini dili lamang sa usa ka yano nga presensya, apan usa-usab kahingpit nga presensya sa Dios. Ang pagpadala sa presensya sa Dios ngadto sa uban, kini usab usa ka pagdapit nga andam ang imong kaugalingon sa pagsalikway. Ang pagsalikway sa mga tao, kabahin sa mga misyon sa mga apostoles. Apan gihagit kini kung unsa katinuod ang atong pagtuo, ang pagtuo sa mga apostoles. Kaysa pagkatinuod, dili kwarta ang gidala sa mga apostoles o mga misyonero. Ang tunika nga gisulob, nga ilang gisulob, ang sandalyas nga nagpanalipod sa ilang mga tiil, apan ang paglakaw kauban ni Hesus nga mahinungdanon. Ang misyon ni Hesus mao usab ang ilang misyon. Ikatulo, gihangyo kita ni Hesus nga mahimong mga misyonero tungod sa atong bunyag. Kitang tanan na bunyagan. Kita gipadala ni Kristo sa usa ka misyon nga sama sa kamahinungdanon nga misyon nga iyang gihatag sa mga apostoles kaniadto. Kitang tanan adunay kalabutan niini tungod sa atong bunyag. Kita ang mga kamot, tigpamakba og tiil ni Hesus diha sa atong pamilya, sa atong komunidad. Sa unsang pamaagi kita mahimong maayong apostoles ni Hesus diha sa atong kasikbit. Mga igsoon, si Kristo nagpadayon pagbadalag tao. Dili sila mga superhero. Susama sa sugilanon sa istorya ning sa kabatan-ong pari. Ang pagpuyo sa misyon dili sayon.
Ang mga misyonero naningkamot kutob sa ilang mahimo aron madala ang maayong balita. Dili sa kanunay gidawat sila sa mga tao kung asa sila gipadala. Ilabi na kadtong wala motuo sa maayong balita. Si Kristo wala nagpadalag mga anghel sa misyon kundi tao sa makanato. Ikinahanglan nila ang tawhanong pag-atiman, ang pagsuporta, ang pag-ampo, na sila magpadayon, nga ligon, bisan pa man sa mga nagkalaing-laing pagsulay. Kung makita nato ang mga misyonero diha sa atong palibot, nan nakita usab nato ang presensya sa Dios diha sa atong taliwala. Sila nagpahinumdum kanato nga kitang binunyagan mga misyonero usab, mga apostoles ni Kristo, mga disipulo ni Kristo. Kitang tanan adunay panaad kang Kristo, di lamang sa pag-ampo apan pagtabang usab sa pagpakaylab sa maayong balita. Mga igsoon, gipadala kita ni Kristo nga mahinungdanon diha sa atong pamilya, sa atong komunidad. Husto ang giingon diha sa libro sa Katekismo, ang pagserbisyo o pagsaksi sa pagtuo kinahanglan alang sa kaluwasan. Manindog kita alang sa pag-ampo sa atong pagtuo. Kitang tanan Amahan makagagahom sa tanan, magwabuhat sa langit ug sa yuta o sa tanang mga nakita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya samahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay o gilubong. Sa katlong adlaw na panhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak gisimba siya ug gihimaya og bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi nga maabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pag-alagad ang Dios dili gayud magpasagad. Mudangop kita kaniya sa atong mga panginahanglan sa pag-ingon, pataling hugi kami Ginoo. Pataling hugi kami Ginoo. Nga sama ni Francisco, atong Santo Papa, ang mga kaobispuhan ug mga kaparian sa simbahan magpuyuunta sa simple nga kinabuhi uban sa dakong pagsalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi kami Ginoo. Nga ang mga lideres sa atong nasod makaanggo unta sa ilang pagkapinili sa Dios alang sa usa ka misyon sa pag-alagad sa iyang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi kami Ginoo. Nga mosalig unta kita sa panabang ug grasya sa Dios kaysa gahom ug bahandi niining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi kami Ginoo. Nga niining tuig sa Missio Ad Gentes, kitang tanan mahimong mga misyonero
nga sa kanunay naminaw ug nagpuyo sa tawag sa Dios sa pagkabalaan pinaagi sa pagbaton ug masinugtanong kinabuhi alang iyang kasuguan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Venerable Francisco Pallola, SJ, Venerable Chupilo Kamomot, ug Venerable Maria Beatriz Rosario Arroyo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga kalag sa magsasangyaw, makaangkon unta sa panaad sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Sa hilom atong igampo ang ato mga kaugalingong pag-ampo ngadto sa Ginoo. Langit ng Amahan, ikaw ang katagbawan sa among panginahanglan. Ang tanan among isalig kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog sa paglingkod. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako ginyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan, og himua nga kining Eucharistia, magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos og pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kanimo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Mahan, Dios nga tunhay og makagagahon sa tanan. Angay og matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Niani ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usa kasama kanamo. Gisalikway sa tao ang pakighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli nini kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo,
ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasanglo kami sa imong himaya, doyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayod ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ang mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mga kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanimo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ningpan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod ka imo kaming giisip nga ngayon, nga muatubang og mualagad kanimo. Himua, nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Romulo among obispo og sa tanang mga pari. Hinamdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kababuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu-Kristo ang imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Palihog sa pagtindog. Karon mag-ampok kita sa amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nuning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa balik ni Kristo among manunobos. Ginoong Kristo naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiwasa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita nato ang timaan sa pagginigsuonay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulo lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pag-ampo sa pagkalawat, Jesus ko, nagato ako nga naa ka sa Santissimo Sacramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanan, ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka nako makalawat pinaagi sa sakramento, o marika sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw og sa tibuokong kasing-kasing, hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Palihog sa pagtindog. Mag-ampo kita.
O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo, maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bagong kinabuhi diha kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata, kitang tanan, maluluyon og mahigugmaon nga Amahan, midangop kami kanimo ning takna sa among panginahanglan, aron mangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19 virus nga nakahasol kanamo og nakakutlo na og daghang kinabuhi. Nangaliw po kami sa imong mahigugmaong pagpagat o pinagi sa imong makaalim nga kamot. Ipailayo kami sa kahadlok sa maong sakit ug sa kamatayon. Ipaibalik mo ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagampo kami sa ang mga tao nga gitahasan sa pagpangita ug kaayuhan ning maong sakit o pagsumpo sa pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga bakuna nga giugmad uban sa imong kaalam, inspirasyon ug pag-agak. Panalangini ang imong mga pangkamot nga magpulos kining mga bakuna ug aron matupos na kining pandemya. Nagampo kami alang sa mga doktor, nurses ug uban pang mga health workers nga timano nila ang mga masakiton uban sa kanas o kalumo sa kasing-kasing. Tagi sila og maayong panglawas ug pangisip, kalig-on sa ilang pagtahan sa kaugalingon alang sa uban ug panalipod batok sa sakit. Nagampo kami alang sa mga gitakbuyan sa maong sakit, may balik unta dayon kanila ang maayong panglawas. Panalipdi ang tanan nga nagatiman kanila, ihatag ang pahulay nga dayon ngadto sa mga nangamatay. Ngayon kami sa imong grasya, aron buhaton namo ang pagpatunay sa kaayuhan alang sa tanan, ug aron tabangan namo ang mga nanginahanglan. Ang among pagtinabangay ug mga buhat sa kaluoy, magtabang kanamo aron makalabang kami niining dakong pagsulay, ug magkabig kanamo balik kanimo ug sa kasantos. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Ang nagapuyog naghari uban kanimo, sa kayo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Midangop kami sa imong panalipod, o santang inahan sa Diyos, ayaw tamaya ang among gipangayo, tungod sa among mga panginahanglan. Hinunuay likay mo kami sa tanang kadautan, o mahimayaon o bulahan nga Birheng Maria. Amen. O Maria, kaayuhan sa mga masakiton, Ikampo mo kami. San Jose, Ikampo mo kami. San Rafael Arcangel, Ikampo mo kami. San Roque, Ikampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ikampo mo kami. San Pedro Calungsod, Ikampo mo kami. San Vicente Ferrer, Ikampo mo kami. San Isidro Labrador, Ikampo mo kami. Balaang Cruz ni Jesus, Sa kami sa binagop kanino. palihog sa paglingkod, alang sa at mga pahibalo o ikaduhang pagpangolekta. Atong pasalamatan ang atong Mass Presider karon, si Father Eli. Daghang kayong salamat, Father. Parishioners are reminded to bring your laminated DQR for easy scanning upon entering the parish church. Agosto 2021, padayon ang dekalidad nga edukasyon sa Holy Cross of Davao College, Tertiary College o Graduate School Department karong maabot nga school year 2021-2022. Alang sa mga incoming first year college o graduate school students nga buot magpa-enroll sa Holy Cross of Davao, bisitahan lang ang Facebook page sa Holy Cross of Davao College. 1,000 pesos lang ang enrollment fee. Kini ang pagpamatuod nga magpadayon ng operasyon sa Holy Cross of Davao College karong Agosto 2021. Tawag sa kaslunon. Unang tawag, James K. Sanchez and Rose Ann I. Esteban. John Drew, Gilier, Delphine, and Angel Omentar. Ikatulong tawag, Kenneth John A. Azuke and Janine B. Iyo. Palihog sa pagpahibalo sa Kura Paruko kung aduna kamoy na hibaluan nga mga posibleng babag alang sa ilang umaabot nga kasal.
Palihog sa pagtindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo o ato pangayoon ang panalangin sa Dios. Ginoo, panalangini kami sa imong langit ng mga gasa, og sa imong kaluoy himua kami, nga maandam sa pagtuman sa imong kabubuton, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Og ang panalangin sa makagagahom nga Dios sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo mo konsad unta kaninyo, og magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.